matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pizza 27 ni buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, duha ka lalaki nasikop sa pagpangawat og copper wire sa Maharlika Building. Mga gagamit og droga nadakpan tungod sa sumbong. Transaksyon sa droga sa Saray na aktuhan sa mga sakop sa kapulisan. Sa kauluhan, 135 milyones pesos nga fuel subsidy alang sa mga taxi driver formal nang nakumpleto sa LTFRB. 10.2 bilyones pesos nga kadaot ang naiaguman sa agrikultura ang nataho sa Cagayan. Lacson, planong ipatubang si Romualdez, Saldico og 18 ka ex-marines sa Blue Ribbon Committee hearing. Sa gawa sa nasod, Trump gipaikyas gikan sa usa ka pagpamusil sulod sa press dinner. Balita sa kinabuhing Kristohanong truck driver gipatay sa Democratic Republic of Congo. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Lakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sikop ang duha ka lalaki human mabulolyaso ang ilang plano sa pagpangawat o mga copper wire sulod sa Maharlika Building sa Barangay Poblasyon ni Dakbayan Siligan. Ang mga suspek giilang nga nagpangidaron og 44 og 27 anyos nga mga residente sa Barangay Poblasyon og Barangay Mahayahay. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon, nasakpan sa mga trabahante sa mga building ang upat ka mga lalaki nga nagkuhit sa mga wire apan duha lamang ang nadakpan samtang nakaikyas ang laing duha kakauban ini. Nakuha gikan sa posisyon sa mga dinakpan ang copper wire nga mobalor og 1,500 pesos. Gibutyag sa kapulisan nga tinguha nga makakwarta og intent to gain ang motibo sa maong kawat. Sa pagkakaron, temporaryo nga gidetinar ang mga suspitsado sa Police Station 5 samtang giandam na ang kasong pagpangawat nga ipasaka batok ngadto kanila. Nakuhaan sa kapulisan ang usa ka lalaki og babae nga gagamit og shabu sulod sa balay tungod sa sumbong nga nadawat sa mga otoridad. Gipahigan ang operasyon alas 5:30 sa hapon dito sa Purok 3 Barangay Saray. Ang suspek nga giila sa alias Grige, 37 anyos, sa residente sa Purok 2 Libertad, Misamis Oriental. Samtang ang kauban ini nga mao si alias Trixie. Silang duha nakuhaan og duha ka sachet nga adunay residyo o salin sa gituhang shabu. Nakuha usab gikan kanila ang drug paraphernalia. Miangkon ang duha sa ilang gibuhat. Anaa sila karon sa Police Station 5. Naaktuhan sa kapulisan ang usa ka 29 anyos nga nitunol og gituhoang shabu ngadto sa iya ang parokyano dito sa Purok 5 Barangay Saray. Ang suspek nga naila nga si alias Jenin, residente sa Purok 1 Panyangan, Mantikao, Misamis Oriental. Nakuha gikan kaniya ang usa ka pakete sa gituang shabu, lakip ang drug paraphernalia. Miangkon siya nga gipalit niya ang droga
sa adya nga magbag-o human maserbisyuhan ang iyang sentensya. Ana siya sa Police Station 5 diin giandam na ang kaso bato kaniya. Ang kapulisan sa Police Station 5 nagpahigayon og regular nga pagbantay o pagpaniid sa mga kadudahang aktibidad sa naasoing dapit. O karon sa balita sa kauluhan, malampuso nang nakumplito sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB ang pagpangapod-apod sa 135 milyones pesos nga pondo alang sa fuel subsidy sa mga tsuper sa taxi o sa ubang bahin sa nasod. Sa nahimong kumpirmasyon ni LTFRB Chairman Vigor Mendoza Disikan, gipahibalo niining mukabat sa 5,440 ka mga taxi driver ang nakadawat og tag 5,000 pesos nga cash assistance na hatag ang naasoy nga tabang financial sa ikaduha o final nga adlaw sa pagpangapod-apod niadtong ika-25 sa Abril. Sumala pa sa datos sa ahensya, moabot sa 27.2 milyones pesos ang pundong nahatod sa ikaduhang adlaw nga mosunod sa inisyal nga 10 milyones pesos nga ayuda ang nahaunang gipagawas niadtong Abril 24. Tungod dinhi, namugna ang kinatibuk-ang 135 milyones nga gigahin sa kinatibuk-ang sektor sa taxi, samtang isip dugang lakang o tabang sa transportasyon. Kasamtangan na usab nga nagkigtambayayong ang LTFRB sa Department of Energy o Land Bank of the Philippines tumong sa nasong lakang o hingpit ng ipatuman ang planong 10 pesos kada litrong diskwento sa petrolyo alang sa tanang public utility vehicle sa tibuok Pilipinas. Mukabat na sa kapin 10 bilyones pesos ang kadaot nga nahiaguman sa sektor sa agrikultura sa lalawigan lamang sa Cagayan. Hugtanon nga ipatuman sa environmental group nga magdeklara ang nasudnong kagamhanang nasyonal o climate emergency batok sa epekto sa grabing kainit. Sumala pa ni Laika Rayel, Senior Campaign Manager sa Philippine Movement for Climate Justice, grabe nga nakasinati ang mga mag-uma sa kakulangon sa supply sa tubig nga padayong pagtaas sa gasto sa produksyon nga nagresulta sa dakong pagkalukapa sa ilahang ani. Subay sa datos sa State Weather Bureau, mo sobra sa 15 ka probinsya sa Luzon ang grabing apektado sa kainit sa panahon. Gumikan sa grabe nga sitwasyon, formal nang gipailalom sa state of calamity ang mga lalawigan sa Isabela ug Cagayan. Sa taho sa Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, mukabat na sa 10,029 bilyones pesos ang kantilad sa kadaot sa agrikultura nga mipiang sa panginabuhi sa libuan ka mga mag-uma o mangingisda sa lalawigan. Gamit ang deklarasyon sa State of Calamity, otorisado na ang lokal nga kagamhanan nga gamiton ang ilang calamity fund alang sa hinanaling relief, assistance o rehabilitasyon. May namduman nga niadtong ika-23 sa Marso, opisyal nang gideklara sa State Weather Bureau ang pagkahuman sa Northeast Monsoon o amihan nga maoy nagpakita sa pagsulod sa dry season. Hugot nga pasidaan sa mga otoridad ngadto sa publiko nga magmabinantayon batok sa heat stress o bugtong buhaton, mao ang pagsigig pag-inom og tubig lamang aron malikayan ang dehydration. Planong ipatubang ni Senate President Pro Tempore o Blue Ribbon Committee Chairperson na Panfilo Lacson. Mao sila si kanhi Speaker Martin Romualdez, kanhi ako Bicol Party List Representative og Pugante nga si Saldico og ang 18 ka individual nga nagpailang kanhi mga sundalo sa pagdungog sa Blue Ribbon Committee mahitungod sa sumala pa anomalya sa flood control project. Sumala pa kang Lacson padayon sumala pang imbitahon sa komite si Romualdez hangtod adunay mga impormasyon nga naglambigit ngadto kaniya o gikinahanglan ang iyang partisipasyon. Dugang pa niya nga mahinungdanong dungan nga paatubangon sila si Romualdez ko og ang 18 ka kanhi sundalo bisan si Orly Gotisa sa pagdungog sa Senado aron madugtong ang mga testimonya kung mga testimonya niini og matumbok kung si kinsa gayod
kanila ang nagsultis kamaturan. Mainumduman nga si Ko ang gitudlong adunay dakong partisipasyon sa kahiwian nga milambigit usab ngadto kang Romualdez nga siya sumala pa ang mastermind sa mga anomalya sa proyektong flood control sa kagamhanan. Butang nga nagkonektar sa mga asoy sa 18 ka mga kanisundalo nga sumala pa'y nagdeliver sa minalitang kwarta sa panimalay ni Romualdez og mando ni Saldico. Samtang gisulti usab ni Lacson nga giandam na niya ang usa ka chairman's progress report may tungod sa flood control scandal aron mahatagan og dalan ang subling nga pagdungog sa komite og matabang kon makatabang sa pagmugna og mga kaso sa Department of Justice og Office of the Ombudsman batok sa mga nalambigit sa naasoyng kahiwian. O karon sa balita sa gawa sa nasod, malampusong nakaikyas si US President Donald Trump gikan sa nahitabong pagpamusil sa Washington Hilton Hotel diin gihimo ang press dinner. Sa wala pa nahitabo ang pagpamusil, gikataho na nga gipagawas na daan si Trump sa Secret Service aron siya maluwas gikan sa nasoyng gunman. Kini ang ikatulo nga assassination attempt ngadto kang Trump diin siya ang main target. Kini usab ang pinakaunang higayon diin niduaw si Trump sa White House Correspondents' Dinner. Naila usab ang gunman sa naasong event nga mao si Thomas Crooks nga kasamtangang namatay human sa gitarget sa sniper sa Secret Service. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong truck driver ang gipatay sa Democratic Republic of Congo samtang kini nilabang sa border sa gikan sa Kenya. Ang nasong Kristohano natahong nanginabuhi lamang og tarong apan wala pa mahibaloi kon unsay rason kon nganong siya gipatay. Dili kini ang nag-inusarang kaso diin adunay Kristohanon ang nilabang pasulod sa Democratic Republic of Congo aron nga manginabuhi ang nibalik sa Kenya nga wala nay kinabuhi. Bisan pa man sa nagpadayon nga investigasyon, nakasinati og kakulba ang mga Kristohanon may tungod sa risgo sa paglabang sa silangang dapit sa naasoyng nasod. O karon sa balita sa dagan sa panahon, ang Starless mo'y makapiktar sa Central ug Southern Luzon, Visayas, ingon man din sa Mindanao. Ang mga dapit sa Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Island ug Surigao del Norte ubang dapit sa Mindanao makasinati og mga ginagmay mga pag-ulan sa panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion pagpanalugdog kini epekto sa gitawag nga Starless. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:36 ug mosahop unya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.